Ikaunom nga Domingo sa Pasko sa pagabanhaw. Ang pagabanhaw ni Kristo naguba sa tanan kang mga panghunahuna mahitungod sa mapaagi din ang Dios nagalihok dinhi kanato. Naglumpag kini sa tanang mga babag nga maoy mupakgang sa kahigayunan diin ang gahom sa Dios magugmad sa tawhanong kasaysayan. Ang kadaugan ni Kristo nagpakita sa gahom sa gugma. Kanang gugmang Diyos nun, nga maoy mikuha gikan sa kamatayon sa sulugoon, nga nahaadto sa kamatayon tungod sa iyang pagkamasinugtanon sa paghigugma. Diha sa pagpuyo lamang niining matanga sa gugma, diin kita makakaton nga ang kamatayon ug ang kinabuhi, ang pagkamasinugtanon ug ang kagawasan, ang pagkamabinantayon ug ang katingala, managlahi di ay nga mga silaw sa usara ka matuod nga kahayag. Pamalandungi kini. Unsa mang bahina sa imong pagkatao ang naguba ug nagunob sa pagabanhaw ni Kristo? Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios, ang panaghiusa sa Espiritu Santo mana kaninyo.
Ihalad nato sa Dios ang atong mainiton nga pagpasalamat, ang kinasing-kasing nato nga pagdaig sa pagsimba sa Ginoo, tinubdan sa kinabuhi ug sa iyang way puas, dili matugkad nga gugma kanatong tanan. Karong adlaw atong pasidunggan ang atong mga inahan. Happy Mother's Day. Ang atong mga modern heroes, ang atong mga bayani sa atong banay, ang atong mga nanay nga walay day off, 7 days a week, 24 hours a day, ang atong mga inahan nga matinud-anon og mga buutan, nagmatuto, nagsakripisyo og labaw sa tanan na higugma sa iyang anak. Busa ang tanan nga mga buhi ug mga patay nga mga inahan atong pasidunggan nining santos nga pagsimba sa Ginoo. Busa romandam kita sa pagsalmot nining santos nga kasaulugan. Pangayo na to sa Dios ang pasaylo kaluoy sa atong nabuhat nga kalapasan. Nagakumpisal ako sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon kay nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton kaya akong sala akong dakong sala. Busa nagamoyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dado no ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy amin. Atong pagdaygon og himayaon ang Dios. Himaya sa Dios didto sa langit. Ay sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Langitong hari, Diyos amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ay Hesus Kristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag tang sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa ato samahan,
dawat ang among pangamoyo. Himaya sa Diyos dito angin. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdono, Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, ya sa imayan sa Diyos nga Ama. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, maluluyon nga Diyos, itugot nga nga mong gibuhat nining panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. Himoa nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay sa nabanhaw nga Ginoo, aron ipadayag namo sa among kinabuhi ang gugma nga among gisaulog. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mamati sa pulong sa Dios. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa musulod na unta si Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio, og mihapa si Cornelio sa iyang tiilan, og misimba kaniya. Apan gitabangan siya pagpatindog ni Pedro o giingnan. Tindog, ayaw akog simbaha, kay tao lamang ako. Si Pedro miingon, karon nailak ko na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlokon kaniya og nagbuhat sa matarong, iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. Samtang nagsulti si Pedro, mikunsad ang Espiritu Santo kanilang tanan nga namati sa mensahe. Ang mga magtutuo nga Hodeo nga taga-Hopi nga kuyog ni Pedro, natingala nga ang Dios nagbukbo usab sa iyang gasa nga mao ang Espiritu Santo ngadto sa mga dili Hodeo. Kay nakadungog sila sa mga dili Hodeo nga nagsulti sa laing mga pinulungan og nagdaig sa pagkagamhanan sa Dios. Si Pedro miingon, kining mga tawhana nakadawat sa Espiritu Santo, ingon nga kami nakadawat usab. Doon na ba kaninyong makapugong nga bunyagan sila pinaagi sa tubig? Busa misugo siya nga bunyagan sila sa ngalan ni Hesukristo. Unya, gihangyo nila siya nga magpabilin uban kanila sulod sa pipila kaadlaw. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas
nga gahom. Awiti ang Ginoo ug bagong awit. Kay nagimo siya ug katingalang mga buhat. Ang iyang tungkamot nakakabot ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton. Ang Ginoo nagpadayag sayang kanasuran. Sa tubangan sa kanasuran, iyang ipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluy. Ug sayang kamatinumanon alang sa balay ni Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita. Sa kaluwasan nga gihimo sa akong Dios. Awiting nga malipayon ang Ginoo. Kamong tanang kanasuran, singgit kamo sa pag-awit, pag-awit kamo pagdait. Ang Ginoo nagpadaya sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, magigugmaay kita, kay ang gugma nagagikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isig kataw, anak sa Dios, og nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isig kataw, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak, nganhi sa kalibutan, aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini, dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kundili siya maoy unang nahigugma kanato. O gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya, mapasaylo ang atong mga sala.
ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlog ikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, nahigugma ako kaninyo, ingon nga amahan, nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Ingon nga ako, nagtuman sa mga sugo sa akong amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo. Paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala, kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kayang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo mao'y nagpili kanako. Ako ang nagpili kaninyo. Ug gipili ko kamo aron manglakaw ug mamungag daghang mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mawang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kanatong tanan. Og sa makausap pa, Happy Mother's Day. Ang atong Ginoong Hesus nagsulti kanato karong adlaw, may tungod sa atong pakigrelasyon kaniya. Niadtong miaging Domingo, misulti siya sa iyang kaugalingon nga siya mao ang punuan sa paras ug kita ang iyang mga sanga. I am the vine and you are the branches. Ug ang ayan lang siguro tungod kay mao man gayud kini ang gusto sa Dios.
That is the first priority nga atong buhaton isip mga Kristohanon. Ato una lig-unon ang atong relasyon sa Dios. That is our first and foremost priority. The very core, ang kinauyukan sa atong Kristohanon nga kinabuhi is to strengthen our relationship with God. Laktod nga pagkasulti, Jesus, we are in Jesus, and Jesus is with us. Kung dili na to lig-uno ng atong relasyon sa Dios, there is no way that we can worship the Lord. There is no way that we learn how to love. There is no way that we can serve one another. Busa nagagikan sa Dios ang atong pakigrelasyon aron kita maantigo nga makigrelasyon sa usag-usa. Busa naghisgot siya sa pagingon, love one another just as I have loved you. Dako kay kalainan ang paghigugma sa Dios. Lahi kaayo kini sa atong paghigugma. Mao nang gi-emphasize sa Ginoo pag-ayo, just as I have loved you. Tungod kay ang atong paghigugma ay adunay depekto. Ang atong panaghinigugma ay adunay kakulangan. That's why Jesus said, just as I have loved you. Nakaroon natong pamalandungan kining maong iyang gipamulong, love one another just as I have loved you. Mangutana kita sa atong kaugalingon, nganong gisugo man ta sa Dios sa paghigugma? Dili ba di ay ang gugma happens naturally inside in us? Di ba di ay ang gugma simply happens in us? Kinahanglan pa ba day ta sugoon? Dugang pangutana, don't we fall in love? Dili ba ta mantigong mahigugma? Kung natural ang atong paghigugma nga mugawas kanato, di ba nagpasabot nga mantigo di ay kitang mahigugma? Nga nung sugoon pa man ta. This command of the Lord, ang iyang pagsugo kanato, usahay makalibog, makahatag kanatog labad sa atong Nga naman, tungod kay kitang niya karong panahona, we normally identify love with feelings. Atong pagbati. How true is that? We mostly identify love nowadays with feelings. We cannot command a feeling. Dili nimo madiktahan ang pagbati. Makaingon ka nga imong madiktahan? No. You cannot choose your feelings today. Kung sa may gibati ni mo rong adlaw, imo ba nang gigusto? No. You cannot even plan. Dili ka makahimo pagplano sa imong gibati, ugma. Ugma, magmagulanon ako. Sunod adlaw, magmalipayon ako. You cannot plan a feeling.
Okay? So feeling is about liking someone. Oh, dili mahitabo nga mugawas ang imong pagbati sa walay kagustuhan sa usa ka tawo. And that is not entirely under our control. Dili gid nimo makontrol ang usa ka pagbati. Neither nga imong planuhan. Dili gid na nimo mahimo. Walay super person can do that by himself or herself. So the Lord, ang atong Ginoong Diyos, is not commanding us to like everyone. Kay ato man ang gi-associate ang feelings with liking. So He is not commanding us to like everyone. Usahay mangutana ta. Unsa man day atong buhaton aron makabot nato ang tinuod nga pagsabot sa gugma. Niingon siya, remain in my love. Usaw na to pagpabilin sa iyang gugma, kundili na to masabtan ang tinuod nga kahulugan sa gugma. How can you remain in love in the Lord when you cannot understand the true meaning of His love? The true meaning of His love, the love of Christ in us, is not a feeling. Dili kini usa ka pagbati, kundili usa kini ka kabubuton. Usa kini ka kagustuhan. It is a decision of God, a commitment of God to do something for the benefit of every person regardless og iyang nagustuhan o dili. So inomdami it is a decision, a commitment to do something for the sake of the person regardless kung siya ang ayan ba nga higugmaon o dili ba. How is it in your families? Di ba mao man ta gyud ni ang angay sa usa ka ginikanan? Dili lang sa inahan, kundi sa amahan. Ug sa matag usa ka membro sa banay. Di ba inani gyud unta? But sometimes we are very choosy. Atong higugmaon ang atong kapikas ug mga anak base sa atong nagustuhan. Nakagusto ko kanimo tungod kay buutan ka, guwapo ka, guwapa ka, nindot kag lawas, maayo kag batasan. Nakagusto ko kanimo tungod kay mauna. Di ba mausa na ang atong treatments sa atong mga kabataan? Nakagusto ta sa bata tungod kay buutan ng atong anak. Dali rang masugo. Mupatuo nato. So we based our love on the likings of our feelings. Na mangutana kita sa atong kaugalingon, kung mauna ka ang atong basihanan, is that a guarantee for a lasting relationship in the family? Makaingon ka ba nga mauna ang basihanan sa atong kamatinud-anon sa pag-agak o paglahutay sud sa banay? Naiuban bitaw mag-away, naibitan uban nga dili na makaagwanta sa ilang kaugalingon. Moabot ng punto nga diin mabugto na. Naabot na, sagad na ang ilahang pailob kay nawagtang naman ang gitawag na tog feeling.
Wa naman tay gana, wa naman tay gusto, wa naman taganahi sa ilahang gipakita nga lihok ug buhat. Because we based our love on the likings, not on the decision, not on the commitment to do something good for the sake of the other, whether we like it or not. Mauni ang kasagarang failure nato. Nga ang atong paghigugma, dili sama sa Ginoo. Dili sama kaniya. He like us, but it was His decision to love us. Bisan kita dili angayan higugmaon sa Dios. Mga igsoon, when we struggle sa atong pagpanlimbasok to love the other person, usahay makairita. Nakasabot siguro kamo ng makairita, makalagot, makapungot, makalabad, makasapot. Tungod kay lahi ramang gyud sa paghigugma sa Dios kanato. Kung ato ning ma-experience sud sa atong relationship sud sa pamilya ug sa atong isig katawo, panamini ang gibuhat sa Ginoo kanato. Naglagot ba ang Dios? Nairita ba ang Ginoo every time dili kita makahinumdum kaniya sa pagsimba? Nairita ba ang Ginoo? Naglagot ba ang Dios every time nagbuhat kag sekreto nga pagpakasa? Diay usa ka tawo nga ni kumpisal kanako. Baguhay pa lang, ilabihan gid niya danguy-ngoy. Babay, usa ka ginang kaduha na mag-abortion. Sakit kay ngunaw-naon nga iyang gipatay ang iyang anak, duha ka buok. Abortion. Naglagot ba ang Dios kaniya? Wa maglagot ang Ginoo, nasubo ang mahal nga birhen. Apan ang Dios naningkamot nga mahibalik gayud siya, luyo sa iyang gibuhat. Ikaw, ako, kitang tanan, panamini, kapila nimo, itraidor ang Dios. Naglagot bang Ginoo kanimo? Wala. Because He loved us to the end, regardless of who you are, what you have done in the past. Busa sa atong pag-struggle, we become irritated by the people we love. Tungod kay sila mismo nagtraidor kanato. Busa, hinumdumi kanunay ang gibuhat sa Dios kanato. As we read and reflect the gospel karong adlaw, diin kita nagpasidungog sa atong mga ginikanan, ilabi na ang atong mama. Naway puas ang iyahang mga kahago ug sakripisyo kanato. Let us remember always nga ang paghigugma is always a decision. It is not based on the feeling that we like the person. Dili. Delikado ka kung imo nang basihan kanang paghigugma sa pagbati. You will never last in your married life, in your relationship with God, and to one another. Hinumdumi, kung imo nang buhaton decision, commitment, you are opening your heart for a more transforming life. Hinumdumi gina. Kung imo nang buhaton ang gibuhat sa Dios sa iyang pag-ingon, just as I have loved you. Iyang imo nang buhaton ang matang sa paghigugma nga iyang gihimo.
You are opening your heart for a more transforming life. You can change your life for a better. Hinumdumigi na pag-ayo. May God bless us always. Amen. Manindog palihog. Kitang tanan sa atong pagkahiusa sa Dios ug sa usag-usa moingon, nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Kristo yang anak nga bugtong Ginoo nato. Gipadamkon sa lalang sa Espiritu Santo, giarak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubong. Mikunsat sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa to sa Dios, ang Amahan makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya ron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pangamuyo sa katilingban, si Kristo mitawag kanato nga iyang mga higala ug nagmando kanato sa paghinigugmaay sa usag-usa. Ipakita nato karon kanang maong gugma pinagi sa matinud-ano natong pagampo ug moingon kita, Ginoo pamatia kami. Alang sa simbahang Katoliko, nga pinaagi sa pagpuyo, subay sa bag-ong sugo sa paghigugma, atong madala ang Dios ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa tanang katawhan, sa tanang kanasuran, nga sila magmahadlokon sa Dios, sa ingon magbuhat sila sa maayo subay sa ilang mga konsensya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga masakiton, nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabaton na ug hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabato na kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, Jules Chevalier Pari, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa atong mga kaigsuunang nihalin na, nga ang Dios maghatag kanila sa walay katapusang Pinoyanan, diha sa iyang kahimayaan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Atong iapil ang inyong personal intentions. Ilakip na to pagampo ang atong mga nanay, ang atong mga amahan, ang tibok banay, nga nagmahal, nagpangga, nagsakripisyo sa ilahang mga anak o pamilya. Atong iapil pagampo ang inyong mga panrabaho, ang inyong panglawas, ang kalinaw nga inyong ipangandoy o kauswagan sa pagpuyo diha sa kinabuhi sa banay. Amahan, dawata ang among mga pagampo ban sa samang gugma nga mao'y nagdasig kanimo sa pagpadala sa imong bugtong anak aron mamahimong sakripisyo nga nagawagtang sa among mga sala. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo
among Ginoo. Amen. Awit sa paghalad ug muhalad kita sa altar sa Dios. Manglingkod palihog. Mga igsoon, pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo paghalad, dawaton ng taas sa Dios, Amahan makagagahom sa tanan. Magampo kita. Ginoo, mudang atong tangana kanimo ang among mga pangaliya. Uban sa paghalad nini mga gasa, aron kami ngay mong gihinluan sa mga sala, maanda mo talang sa mga sakramento sa imong dakong gugma. Kini among ipangayo,
Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan ilabi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya nga among karaang kaalaot natapos na. Usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o. Diha kang Kristo gitibok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod nini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta, sa imong himaya, Hosana sa kaitaasan. Daigon ang anhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag nini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo na banat, Kristo nani.
aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw na Hesus Kristo. Nagahalad kami kanimo Amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose Palma among Arsobispo sa tanang mga kaparian ug tinubos mong katawhan. Hinumdumi Ginoo ang mga nangamatay nga mong giapil sa pagampo, nga makaangkon ta sa imong kaluoy ug pasaylo. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Senyor San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikawng himayaon, pinaagi ni Hesus Kristong imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diyan sa kayusan sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Manindog palihog karon magdaig kita og magpasalamat sa Dios sa iyang way puwas nga paghigugma kanato. Bisan kita dili angayan nga higugmaon, mangahas kita sa pagingon. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaigod ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Tuman ang imong pagbo dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihapag ka namo karo adlawan. O pasayloa kami sa mong mga sala, maingon nga nagasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itogyan sa panulay. Hinunuan, luwasa kami, luwasa kami sa dauta. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahon na tinabangan sa imong kaluoy. Mahilikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo nga among manunubos.
Ginoong Kristo nagingong ka sa imong mga apostoles ug kanamong tanan. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kay usa ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang gugma ug kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ang atong inigsuon nga pakigdait. Peace be with you. Peace be with you. Kini mao ang kordero sa Dios. Aniya siya sudunga sayang pagpili sa paghigugma kanato bisan kita dili angayan og takos nga higugmaon. Apan gipamatud-an niya kini diya sayang kinabuhi sa pag-ula sa krus. Ang iyang way sukod nga gugma naghatag kanato sayang kaluoy og pagpasaylo. Bulahan ang gidapit sa balaang bangkete sa Ginoo. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato sa kinabuhing dayon. Distansya taha ini kalawat, distansya palihog. Okay, remind lang po during sa atong pagpangalawat, dinhi sa center aisle, pwede ra mo mulinya og duha. Pero ana mo patong sa pula nga aro. Nya diri pod sa atong left and right side sa atong simbahan, aduna pod nay mga aro diha, ana pod ta diha patong para ma-maintain ang atong proper social distancing. Daghang salamat.
Mangluhod palihog alang sa Oratio Imperata. Maluluyon ug mahigugmaon nga amahan, midangop kami kanimo ning takna sa among panginahanglan aron mangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19 virus nga nakahasol kanamo ug nakakutlo na og daghang kinabuhi. Nangalyo po kami sa imong mahigugmaong pagtagad ug pinaagi sa imong makaalim nga mga kamot. Ipahilayo kami sa kahadlok sa maong sakit ug sa kamatayon. Ipahibalik mo ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitahasan sa pagpangita ug kaayuhan ning maong sakit ug pagsugpo sa pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo
tungod sa mga bakuna nga giugmad uban sa imong kaalam, inspirasyon o pag-agak. Panalangini ang among mga paningkamot nga magpulos kining mga bakuna ug aron matapos na kining pandemya. Nagampo kami alang sa mga doktor, nurses o guban pang mga health workers nga timanon nila ang mga masakiton uban sa kahanas ug kalumo sa kasing-kasing. Hatagi sila og maayong panglawas ug pangisip, kaligon sa ilang pagtahan sa kaugalingon alang sa uban ug panalipod batok sa sakit. Nagampo usab kami alang sa mga gitakbuyan sa maong sakit. Mahibalik unta dayon kanila ang maayong panglawas. Panalipdi ang tanan nga nagatiman kanila. Ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Nangayo kami sa imong grasya aron buhaton namo ang pagpatunhay sa kaayuhan alang sa tanan ug aron tabangan namo ang mga nanginahanglan. Ang among pagtinabangay og mga buhat sa kaluoy magtabang kanamo aron makalabang kami niining dakong pagsulay ug magkabig kanamo balik kanimo og sa kasantos. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Midangop kami sa imong panalipod, o santa nga inahan sa Dios. Ayaw tamaya ang among gipangayo, tungod sa among panginahanglan. Hinunua, ilikay mo kami sa tanang kadautan. O mahimayaon o bulahan nga Birheng Maria. Amen. O Maria, kaayuhan sa mga masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Magampo kita. Makagagahamong tunay nga Diyos, nga nagtubos ka na mo alang sa kinabuhing dayon pinagi sa pagkabanhaw ni Jesucristo. Padaghana dinhi ka na mo ang bunga sa sakramento sa Pasko, ug ihatag sa among kasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pasalamat o pahibalo. Maglingkod paliw. Okay, again, may buntag sa tanan ug Happy Mother's Day sa tanang mga mama nga ania karon. Sa dili pa ang mga pahibalo magpasalamat. Ato karong pasalamatan ng atong langit ng amahan, ang atong mahal nga Birhen Maria, ug ang atong mahal nga patron si Senyor San Roque. Ug usab atong pasalamatan ang nabanhaw nga Ginoo. Usab atong pasalamatan ang atong mga acolytes, lectors and cantor, collectors, alagad, PYCC, ug ang atong choir, nga mao ang Glory and Praise God Choir. Ug usab atong pasalamatan ang nag-sponsor sa atong buwak karong Domingguha. Sponsored by Mr. Anisis Cecilio Humauas, Cecilio Josefina Humauas and family. Ug usab atong pasalamatan ang nag-donate sa atong bag-o nga CCTV camera dinhi sa atong church, ang atong batan-on, maabtik, manggihatagon nga mayor, Honorable Meritiris Sitoichu and family. Ug usab atong pasalamatan ang atong Mass Presider and Homilist, Reverend Father Alvin B. Lau, MSc, ug kanatong tanan nga ania karon. Pahibalo, ang Cordoba Catholic Cooperative School, kung CCCS, nagsugod na og pagpanawat og early enrollees sa junior high school and senior high school.
gikan sa Lunes hangtod sa Sabado, sa may alas 8 sa buntag, hangtod sa alas 4 sa hapon. Aduna kitay mga scholarships o grants nga available alang sa atong mga incoming grade 7, Sagop Scholar, Academic Scholars, and ESC grants. Aduna usab kitay voucher alang sa atong senior high school. Senior high school strand, HUMS, ABM, TBL ug STEAM. Alang sa dugang mga kasayuran ug pangutana, tawag sa numero 496-8456 or bisita sa atong eskwelahan. Daghang salamat. Unya, pahibalo o kinsa katong interesado nga mopalit sa 500 YOC kanang gifted to give, kanang nakita ninyo sa atong media board, naana sa atong opisina. Kana siya usa na siya ka template, no? Souvenir na sa 500 katuig nga kasamaran sa atong pagka-Kristiyanos dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. So kinsa tong interesado nga mopalit naara sa atong opisina nya pwede sana ibutang sa balay o sa mga sakyanan. Daghang salamat. Nya ugma sama sa gihapon, wala gihapon kitay misa sa sementeryo. Ang atong misa anilang gihapon sa atong simbahan sa may alas 5 sa hapon. Padayon lang gihapon kita sa pagsunod sa mga protocols nga gilatid sa atong mga pangagamhanan o sa atong simbahan. Ilabi na gayud karon ani apa kita karon sa panahon sa pandemya. So magpabilin nga mag-wear og face mask, face shield, panghugas sa kamot, proper social distancing para madali og masayon sa balay palangdaan. Isulat sa gamay nga papel ang inyuhang mga pangalan, edad ug address. Aron inigabot nato dinhi sa simbahan, dili na ta maghuot diha sa gate. Ug sa katapusan, palihog in town ang inyong mga basura, sama sa mga empty bottles, candy wrappers, bubble gum o guban pa. Ayaw in town ninyo og ibilin. Kay ang simbahan, balay alampuanan, dili basurahan. Again, mayong buntag ug daghang salamat. Palihog, manindog. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin ka nato ang Diyos nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad ang santos nga misa dadang gugma og kalinaw ni Kristo. Happy and loving weekend kaninyong tanan. Pakpakan ta Ginoo daygo ng Dios.